Usa ba ka sa nagplano nga mopauli alang sa pagtimaan sa kalag-kalag mga kauban? Aron kalikayan ang nagpunsisok og taas nga kutay sa mga pasahero sa North ug South Bus Terminals, nagdugang ang Kapitolyo og mga satellite bus terminals nga buksan sugod Oktubre 30 hangtod All Saints Day Eve Oktubre 31, 2025. Ang satellite terminal alang sa mga pasahero paingon sa amihan ng bahin sa Subo, gipahimutang sa Series Transport Garage sa Mandawi Reclamation Area. Samtang alang sa mga paingon sa habagatang bahin, makapahimulos sila sa satellite terminal nga anaa sa Series Garage sa Kinasang-an, Barangay Pardo, Cebu City. Kay aron dili na kaayo maghuot ang mga tao dinha sa ato ang naandan nga North Bus Terminal o South Bus Terminal. Ang mga tao panalitan sa South diha sa Pardo, Talisay, Magdanilla, di na sila kinahanglan mohugop nga ri sa South Bus Terminal. At the same time, diri po sa Mandawi, ang uban siguro nato mga pasahero gikan sa Mandawi, gikan sa Opon, gikan sa Consolacion, dili na mistil mo adto sa North Bus Terminal sa SM City. Pwede na silang moadto pod sa Karahian, sa Ceres, kilid sa SNR. Nagkanayon ang General Manager sa Cebu Bus Terminals, Ahmed Quizon, nga kompleto ra ang mga ruta sa matag satellite terminals ug mag-operate kini 24 oras. Gitakda sab nga magbukas og public CRs alang sa mga pasahero. Gipaningkamutat sa Kapitolyo nga paluagan ang mga terminals, ilabi na nga sa miaging tuig 2024, mikabat sa 20,000 ka mga pasahero ang foot traffic sa North ug South Bus Terminals. Gipahinumduman sab ni Quizon ang publiko sa lagda nga point-to-point nga loading ug unloading sa mga bus paingon north ug southbound, ug dili mamahimo nga bisag asa mohunong ang bus aron makasakay ug naog ang pasahero. Most important of all, dili ta mo supak sa balaod nga gihimo sa dakbayan sa Mandawi o sa dakbayan sa Opon kay wa man tay loading ug unloading diha mismo sa daan. Musud man usa sa terminal tuwa didto ang activity sa loading ug unloading, inigawas na sa bus, diretso naman siya, wa na siya hunong-hunong. Sa Bacalso Avenue specifically, gikan diri sa may E-Mall, padung didto sa boundary sa Cebu City o sa Talisay, o manay coverage sa ato ang City of Cebu, dili mahimo nga bisag asa lang makahunong, maka-unload og load sa mga passengers. Og ato nang tumanon, ato nang respetaran. Kini si Liza May Piñaranda, alang sa My TV, Cebu.